Illinois. Paminawag mayo. Ang ika-25 sa Disyembre, nga gihuna-huna nga mong adlaw sa pagkatao ni Jesucristo, ug unya adunay obserbasyon nga nahimong batasa na nga ilado kayo, customary ang popular, apan walay igo nga kasiguruan nga nagpamatuod nga ang manluluwas na tao. Ang history o kasaysayan wala maghatag og tino nga kasiguruan kanus na tao si Hesus. Okay? So, ang atong baruganan mao, wala tamutuo nga si Hesus na tao sa Pitsa 25 sa Disyembre. Apa dito ta na natao siya. Pero, ang Biblia wala magahatag og tino nga panahon. Kay kung gihunahuna sa Dios nga gikinahanglan kini sa atong kaalam ug kaluwasan, nan iya kining isulti sa mga manalagna ug mga apostoles aron masayod kita ni ining butanga. Apan ang paghilom sa Biblia may tungod nining mga ebidensya, may tungod sa ebidensya sa pagkatao ni Jesus, natago gikan kanato sa maalamon nga katuyuan. So dunay maalamon nga katuyuan. Nganong wala gihatag ang pitsa pinaagi sa mga manalagna ug mga apostoles.